Gitabunan og puti nga tela sa mga rescuer kining usa ka babay nga nagkulob sa kalsada nga wala nay kinabuhi nga gitabunan lang sab sa mga tawo og dahon sa saging kay ulan-ulan nining tungura. Subay sa report sa kapulisan, nabangga ng biktima ug usa ka wing van truck samtang mitabok sa kilometer 12 MacArthur Highway, Barangay Dumoy, Turil District, Davao City, bandang alas 9 kagabi, Hunyo 27. Gila ang biktima nga si Lyra Martin Marcito, 24 anyos, na taga Saliao Esperanza, Sultan Kudarat, nga baguhay lamang mipasar sa Medical Technologist Licensure Examination nitong Marso ning tuiga. Samtang ang driver sa wing van giila sa kapulisan nga si Renato Maratas Garciano, 51 anyos, nga taga Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. Saysay ni Garciano sa mga pulis, wala niini mabantay nga mitabok ang biktima sa dalan tungod kay ulan-ulan dihang nahitabo ang insidente. Pauli na unta ang biktima dihang nabanggaan kini sa wing van. Sumala ni Police Major Romeo Mapano Jr., ang hepe sa Balyok Police Station, nga giokupa sa wing van ang inner lane gikan sa Turil paingon sa downtown area. Itong truck, nag-traverse man to diha, padulong downtown area. Diha nga dapit na, igo niya ng pedestrian. Dako yung injury, kung diha bandayon sa responding team. Train mo po nino, naman po sila igat to monitor ng vital sign. Diha dayon immediately, wala na siya vital sign. Maybe, mga multiple, mga damage siya yung lawas. Grabe man yun. Ana-ana sa usa ka pribadong punerarya ning syudad ang patayng lawas sa biktima. Nakahinabi na ni mapanaw ang pamilya sa biktima. Kani mong highway very notable mo siya ka accident prone kani particular yun ning Dumoy. Nakakustodiya na sa Balyok Police Station ang driver kinsa magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.